So mga mare mga pare padong namin dito sa Butay day. Dere! Ang amog dami ro diri sa sitong dre. Unsa kay lugaran na dire? Mga mare mga pare na ami karon sa sitio na bata. Nya among buhaton para mag-abot si dito sa mga tuon na bata. Na bata. Na batang. Asa tigang. Namin sa sitio na batang karon na pa barangay Prosperidad padulong mi sa Amutay. Amuntay lang unahan panuway. Pinawayan eh, pinawayan. Pinawayan jok ra. Ang buhaton na rin na mo dire. Mahal mo mare. Mahalan dai tagiya alam. Gunit ka. Eh mabilis ka. Bye. Oh, ikaw gunit ka gunit. Ano yan? Aso! Maglayo ko sa buhay ni. Na, amone mo kahintaan ng mga marin nga pares na kayo ni kabanhapan. Lain mo itong haban-haban magkabii. Kani, lain mo yung haban-haban. Pagkakapit ko, ginoo ko. Ay, ginoo ko. Nahinay lang kapiya ha. Uy, ginoo ko. Dito taas mo sa kanan dire. Dapat. Dapat kapatse. Mure kung balay dare. Yung balay dira. Oh. Wala na lang sa kay. Kaya mo ani yo ani ko na. Ate ni kita. Ako nindot sa lugar. Ina kuya. 150 mil sa unang panahon. Ay, kanindot siya no? City hectares ni. Nindot kayong lugar. Wow, kanindot. Kanindot ako lugar. Ako na dyan, pe. Wala pa niyo kabar sa ubos. Wala pa dyan. Pay na muwat ra mo ni. So grabe kayo pangitabo dari mga mare mga pare. Grabe yun nga patsi jud kayo ang dalan. Basikag nong, ang dalan. So mo sa kinang grabe ni boss. Nabatang pig. Amara siya na batang diay. Grabe yun ang dalan mga mare mga pare kay di jud matapang. Nawa ko magsugot, bisa usa ka lisus dalaw, adi ko ni sugot nga magbuwag mi. Kuyog yun mi. Okay na kuya? Ya, bigyes kuya. Salamat kis pag-drive kuya. So mo ni ang driver mo karon na grabe may kay mo dala ka ng motor. So mga naay mga kanang sigirit kita bangag-bangag kano na siyang motor. Ay grabe ligon kay ang motor. Kung ani ka diri mas scooter ka di magsilbi diri nindot ni motor niya okay usgan gayo. Oh, Pinoy. may jud ni drive. Oh, tako na ko tao nya napoy Amerikana ko yo. Gusto kay handle basta foreigner ko yo ko. Sa sumatir. So manawag sa tamo ginawa sa So maro siya nindot kay lugar. Grabe experience. Kasi pangalan mo boss? Dire ributan. Okay, Jire Rebuton day. So mali siya ang sityo sa torto kanina. Nabatang Merkulisan. Merkulisan to. Crossing Merkulisan. Crossing Merkulisan na sityo nabatang ito. Oh. So mao to mga mare mga pare, naabot na jud na dire pero wa jud naabot no. Wa pa to ba? Ay, kuan pa day abot-abot ba tawag ani. Kay kung lain man ang naabot na jud. Layo pa jud ay. Unahan pa jud ay mga mare mga pare. So update lang tamo sa next video. So paggabi dire bugnaw jud kayo. Bugnaw gyud. Pila ka anak niyo? Pat. Mo na resulta na tugnaw. Sa tugnaw ang lugar no. Kaya wala nagbulag murag di pa to maawa. Nabuwag mo. Oh, dugay naman. Dugay na. So nagbuwag mo niya nasunan pa jud. Oh, na usban pag kasawa. Ninit sa tugnaw na panahon din na siya mga mare mga pare. Malumaga na po na. Ikaw to si Sukatan, sir. Oh, ako to. Nakita ra jud mo kagwapo na ako. Kita ra jud kasi ini kung gwapo na ko unique kini mo exotic ni kong naong ba. Pangitaon jud kong naong mo ni nakita nimo. Sa ito yung kanta mo, sir. manok pula kuya. Manok na pula. Manok na pula. Kuya, kani wala ka naman nakita ang tapay pula kay Kuya. Hilo ko pa pa yun eh. Kaya binilusog ini drive bang diri kundi ko kon rin. Oh, dili ka ka control. Mo na imong pangabuhi nga rin. Dani ko magatutak talong sa una. Ulan o init na ako kay bukid man. Mabuhi. Grabe kuya pagka kanina kuya mura ko malabay kuya. Mura maabo ako kinaay kuya. Ubo magdagan kuya. Hinay rin ito. God galing dito. Oh, hinay naman siya pero grabe mura. Basta maagi basti mura dito malabay. Ito lang ito mo travel ka kung siya kay ilman to. Body ay. Wala ba ila. Oh, mura ko malabay yun. Ganang puti-puti ka basti na. Oh. Sa ara namin nabot unahan. Ibalik sa agi. Pati na
sasa. Oh, Dili pa ako to boy. Oh, dari. Balik lagi. kuan radyo pa nang sakay kang motor pabugat radyo ka di ka pagandaan kay Oh. lukso malagi po tiga. Oh, Or nga kayahon rin na. nagluwa din dito, no? Door be ko kay ni god gali kay wala lang mo maanad ba na kalitan na mga Kristiyanan po god. Oo, lagi. Tarik na ko ni tanan ri god. Bus. Hinapon. Ada pa kay vlog, undo lang vlog. Oh, Marang mo nila para ka ba? Ayaw ko yun. Hey, I'm Vic Sakatan. I'm here on my place where I've been belong. There's a lot of sugar cane here, and you can produce your body movement. If you're hungry, you can live here without any temptation, without any product in surveillance in CCTV and symptoms of COVID-19. You can quarantine yourself every 14 days. There's a cow. There's a cow that babag dadalan at manungay mi. Patay tayo dito. Okay, diliran na. So this is the place where I belong. we belong together. Ngapon. Alright mga maray mga pare, yan ako dito sa birthday ni Ma'am o Arlene Hinardino di ay hapit mi diri kay grabe binaklaya naman pataasan din. Di na makaya binaklaya punay birthday din niya karon. Happy birthday ni mo, nay. Happy birthday. Mama. Ma'am Arlene. Kauna sir, ay kauna sa tabo, kauna ka na ako ni pansit. Pansit. Oo, mo tay. Kauna na yung sticker. So nade diri na yun natin kamera mo. Nabot kini silang lugar. Nindot diri sa kuan kay bugnaw ka naon. Mga mari mga pare, first time ko kita iranin baktin diri oh. Na. Gamay no marbunsay nga bakit. Oh. Tawa ka na. Bisaya. Baboy nga Bisaya. Baboy nga Bisaya. Oh. Nasa Bisaya ang lami. Sa rin ako, di ba lami ko? Oh, Bisaya ka na. Oh. Ay, bakti ni mga Asa man pare. day karon? Asa man day karon? Na ako diri sa bukid. Apa sa bukid lang? Birthday ni dire. Oh, napasalamat ko. Kaya kami mga pinggan ko. Bukid ang muntay. Ah, namin sa bukid sa Muntay. Timing kay pag-ani na mo diri kay Mickey. Namin ka birthday. Happy birthday ni Mama Arlene no? Ah, happy birthday kayo ni Ma'am Ma'am Arlene ha. Oh, salamat sa pag-welcome sa iyang pamilya diri. Sus, lamia sa mukhaon. Kayo nilking kinabuhi dire. Hindi na kalino taw hayop ka nang kapsay. Ang mukhaon pinobre pero happy. Ah. Salamat to kayo sa ga-invite. Agi mi dire on, agi mi dire sa birthday ni Ma'am. May magtuon ni Kanang garid mo na birthday ron mga mare mga pare. Umit kay ba na di birthday diri na laro kan hapon. Wala di may kabaw nga na birthday dire. So may ang tawagan ni kalit-kalit ra. Kalit-kalit ra pero timing mo kay gutom mo kay may biniklaya, grabe binaktasay na mo. Tapas gayo.